Maayong gabi ide sa inyo tanan diha mga katusok no. Overtime na sadta. So basic lang din ni ako ang i-share sa inyo na video mga katusok kung saon pagkuha sa split. So kung dili na kagusto mahasol, kinahanglan jud ninyo og isa ka helper aron madali ang trabaho. So pareha na aron. So magbilang lang di ta o pila ka buka tong kuhaon nya inig human suksukan na to og nipis na bakal aron pag tuslok sa blade sa forklift maigo dayon siya. Gas ba gas? Anay gusto mo ano? Inig angat dayon sa blade mga katusok ato ang butangan og tarima aron inig kandos nato maplastar siya kay naa may bangag. So di ba dali ra kaayo. So plastar kaayo inig kandos kay naa may kahoy sa tunga butangan. Salamat sa pagtanaw mga lumon.